diri man yung gusto. Dili mo good ba kanindot view, marag ikaw. Renz, isuroy ko be. Nindot king view ba? Okay bila. Guwapo ko diri bila. Sweet ang nila ay. Yati, inaalasan pa jud ko. Wala ka dugay na lang ni Bugoy. Uy, kapo na ba si paabot di sa magbaad? Pero okay ra, kay nindot mo kaayo ng eskwelahan. Ala, lingawa sa mga bata, uy. Ala, yun na si Bugoy. Yati ni si Jisabel. Diri pa jud sa magbaad. Layo kayo. Pero okay ra, atoon be. Uy, si Jisabel man to. Grabe, ngano na in love ang kuha niya eh. Atoon ako be. Jisabel. Hala ka, sweet nila. Ganyan, dugay mong ka. Kalangan be. Magulayo adrigod. Yan ang diri man yung gusto. Dili mo good ba kanindot view, marag ikaw. Grabe, makasamot man tagin laban eh. In love day ka. Alangan, smile pa lang dano. Cute kayo. Bila, guwapo ko diri bila no? Gani, Renz. Bila, o din yung iskwilan sa magbaad bila? Mao siguro ni Renz. Ninduta no? Renz, isuroy ko be. Nindot king view ba? Okay bila. Guwapo ko diri bila oh. Yati, inaalasan pa jud ko. Kita nila ay. Renz, mas guwapo ka. Sana Tinood ka bila? Pasig-atik ra. Wa atik-atik Renz, sauna pa. Suda ning bata patabila no. Bawal pa ta mag-uyab-uyab. Mao gani Renz no. Sige lang, magdako ra ta. Nya bila, manuloy na ta. Tara. Ano ka? Sige. O sige, pick ka ka. Bato, pick. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Bila. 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 Bila, pick, nabot ka. Sige, bato, pick. Pildi ka, pick ka semua. Ala, si kuya mo to. Hala, Renz, naday mong kuya. Nabila, ato na to ta. Tara. Jisabel, parang sa ka ako ni mo sugto, no? Goy, paabot lang sa ha. Pwede magdulo sa ka. Sige, Jisabel, magdula lang ta. Bata pa bitaw ta. Nyaon sa man, dapa na lang ta. Sige. Nyaon sa man, pizza ta. Oy, ikaw bal. Uy, Ay. Sweet man kayo. Takpa ko. Ala rin, sweet kayo sila. uy, Goy, si Renz. Uy, sweet, ang pagganit mo. Tanaway mo kamuton, bunit mo lagi mo. Oy, Renz, unsa man na? Sundog-sundog man. Uy, man na, Renz, manggunit. Uy, hala bila. Sorry ah, nagunitan di ay. Awa, nakita na yung noon ta. Oy, ganang edit man mo si kuya. Ay, imong kuya, naman niya ito rin. Isabel, ay napansin na si Renz. Tara na. Bila, nalaka rin dito. Uy, panangit. Ito ba ito,
Friends, salamat sa paglaag ha. Hoy, check na. Okay, Bila. Uhaha. Ay, ngayon, uy. Kaya may doon tabay.